Lami kayo, tamo is kayo, ubod kayo. Okay kayo. Ano sa kayo na? Wait. Hello mga kaigsuonan, welcome na usab sa another na usab namo nga video alang sa bulaton sa Ginoo. Ang among gibuhat karon to prepare our feeding ministry is magluto mi karon og gitawag nga binignit. It is known as kanang bugas siya nga lugawon unya butangan siya gata. Nya since ang among budget is saging na gid among na-afford, so binignit siya pero saging ra siya halo. So karon we are preparing para unya sa feeding ministry. Hello guys. So at this moment, we're gonna going na hinahinin amig baktas kadalong sa area. Ikan sa church, we're living kadalong mi sa lugar nga mag-feeding me. Okay, so mo ni akong katim sa feeding ministry. Mo ni ang among tigdalag kaldero, Pastor Joyak. On the mix! Si Emmanuel the Energy. Dayon namang teacher sa mga bata si Jerly May. On the max. Di Kuryente. Yo. Di Kuryente. Di kuryente. Kani si Ate kayo Iya. na nadulit ka sa nito. Yun ay Iyab. Shout out to shout out to O si Ense. Hindi nawawala ng lipstick. Norlito. Kahit mag-fasting. Norlito, kuhan. Kastigod. Why? Oy, napare si Maika. May ka ang donate. Ting donate ang kanina. Foundation. Guys, na may pangutana guys. Saman. Ano yun? Kung mamalik dyan na may gisda. Unsa? Mamalik dyan may gisda. Mamalik dyan may gisda. Kasi, kuhan, selfish na makuha na. Yeah! So, board mo sa wala! Saan niabot mo ni guys? Ang siya. Puno na yung base ng Juan. Yan, wala. Hindi, third John. John 1? John 1, verse 9. 9, verse 9. Na. Okay, basa na to. 9. Ang pagpapalong na kanyang sa madriyan ang kalimutan sa kahayag. Sa kahayag. Didanag kanila ang kahayag. Isa daw ang kahayag si Jesus. Darang teacher, oh. Pagong story pag nagano. Tapos usa man to, usa may gikan sa ginagingon. Ninuwa. Mo ka ng Arka. Kaya sa dahil, yung sa dahil buhatan sa Ginoo. Oo, sakto. Ay, gano! Sakto ka. Sakto ka. Hindi, lunupan. Oo. Kaya nga naman lunupan sa Ginoo. Kaya mga tao, hindi na masimba niya, makasasala na. Wala na himot ang Ginoo. So, kisa may naluwas. pamilya
Oh, ang atong story karon is the promise of a son. Story ni Abraham. So, sila kailang Abraham? Sila kailang Abraham? Kanang nakabayulit. Si Abraham ang kanang faithful na servant sa Ginoo. Siya ang sa una, ang pangalan ni Abraham, di pa Abraham, Ibram pa. Ang sa Ginoo ang pangalan ni Abraham? Abram. Oh, tapos gi-change sa Ginoo, gihimo sa Ginoo Abraham. So, ang meaning sa Abraham is fathers of many. So, isa asawa ni Abraham? Si Abraham maning tumura tiguwang na kana 100 na iyang edad. Diya si Sarah, iyang edad si Sarah iyang asawa 90 na. So sa ato karon makano na nanganak ko na 100 imong lulo. Tapos imong lulo na kana pa. Pero imposible no. Simple jud gadyo. Pero wa may posible ang Ginoo. Her name will be Sarah. I will give her my blessings. You can be sure that I will give you a son by her. I will bless her so that she will be the mother of nations. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Don't you wanna be a part of His kingdom? Don't you wanna be a part of His kingdom? Don't you wanna be a part of His kingdom? Joy in the Holy Ghost, that's the kingdom of God. Don't you wanna be a part of His kingdom? Don't wanna be a part of His kingdom. Don't you wanna be a part? Say hi, hi. Lord, salamat sa pagkaon nga mong pagambitan. Ikaw panalangin ni ini at ini makatag kayuan sa matag usa. Magambit kami uban sa kalipay ug mahimaya ang taka Ginoo. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Kayo. Okay kayo. Saman, lami. Masa yung maingon? Amne kayo. Ay, hello. Lami? Lami kayo. Tamo is kayo. Lambe kayo, okay kayo. Ano sa kaguna? Right? Anong masasabi nyo? Lami ka, Jo. So karon naman nami sa among feeding ministry. So sulit kaayo kay nahurot yun ang binignet nga among giluto, og karon hinahinay nami nga nagbaktas na pod padulong pauli sa church. So salamat kayo sa Ginoo nga naghatag og kalampusan.
maayo ang panahon unya ang tanan nahimong nagmalampuson. So a great opportunity nga padayon ang Dios naghatag og kahigayon na lang kanamo. So God bless us all and thank you for watching us.